You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello everybody, welcome to another episode of Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories! Karon malahi tagamay. Sugilanon is a story of a person. Pero karon discussion ni siya. Sugilanon sa mga nagkanda iyang tao. Oh, daghang sugilanon sa mga daghang tao. Oh, Oh, sige go. Gikan ni sa unsa? Ikaw magbasa. gikan sa Cebu. Wow, sharer. Yeah, share kayo ang Cebu. Gani no. Pero ang pangutana, Unsay pangutana? how does Davao compare to Cebu? The city, vibes, people, things to do, among others. Mao ka na ito istoryahan. How does Davao compare to Cebu? Ana siya, si Anxious Item. I asked this question in a Davao subreddit. Suffice to say, the answers were insightful. But I feel like I've been flooded with Davaoenyo POV. What about Cebuanos who have worked, lived, visited Davao? How is it and how does it compare as a city? So, tanawon na to ang post na naa sa Cebu. Ang ato ang tanawon is ang perspective sa mga taga Cebu. Sa Cebuano lang nga POV. Gani, no? Kay di na tamo tanaw sa Davaoenyo POV. Kringkay. Dabawin nyo man ta. Davaoenyo naman ta. Kabalo naman ta kung tama ba o what or sa ba. Basta dili na ta. Basta sa Cebuano ta nga POV mo basa. Sige, go. Oh. Unsay masulti nila sa ato ang mga taga Davao ug sa ato ang syudad? Oh, sige, go. Ana si Ann BDY. Was excited to go to Davao City kay gihype pong maayo sa ako ang auntie nga nakabana og taga dito. Mas peaceful kuno sa Davao but daghan gihapon og laaganan compared sa Cebu. Mas nindot daw ang mga tourist spots pero pag adto na ako nakaingon kog mao na ni. Ambot kong bias ba jud ko as someone nga from Cebu pero I feel like Davao is boring, even lacking. Or basin grabe lang jud naka-hype akong aunt nga nasobrahan ra pud taon ako expectations. Tinuod na siya and BDY. Mo agree ko sa imuha. Nasobraan ang imong expectations. Nasobrahan ni mo expectations kay maski ako nga taga Davao ko, which we already discussed here in our podcast in one of the episodes. Nakalimot lang ko unsa nga episode to. Basta niingon nami nga kulang jud wala kaayoy tourist spots ang mismong city ha. Davao City mismo wala kaayoy tourist spots pero kung mugawas ka outside Davao daghan kayo. Daghan mig ma-recommend pero pag mo yung kag Davao City mismo murag diha ta makulang. Ang ma-recommend laagan ba kay Samal, Buda, Samal, Mati. which is Dili Davao. dili man na Davao City. Ang kutahe mo yung kag kung gwapo jud na tourist spot, pwede ka matug Kapatagan, which is the foot of Mount Apo. Pwede ka matug Buda, which is like a little Baguio pero dili city kanang bukid-bukid style ba naga-fog. Pwede ka matug Samal, White Sand Beaches, Mati, surfing capital of Mindanao. Unsa ba? Basta yung ana baka nang wala sa Davao City mismo ang tourist spots na kanang makaingon kag wow. Wower. Pero naay tourist spots dili lang wow, murag katong gingon nimo ba nga mao na ni tama ka. Ni agree ko nimo, tama ka and BDY of Cebu. Hoy. Unsa ang tourist spot diri sa Davao? Crocodile Park. Wa pa ko kadto Crocodile Park. Ako no taga Davao ko pero po kadto Crocodile Park. Nakadto ko Crocodile Park sa Gawas. Sa Gawas kanang piknikanan ra ba? Kanang piknikanan diya pero kanang mo yung kag ni sulod. Wala ko kadto diha. Bitaw. Nga ana na siya. Tinuod ka na. Di pareha sa Cebu nga la sila katong sa tawag na kring kanang katong water park ba? Ocean. Basta naka sa ilalom sa ocean, mura glass Underwater. Maraging ana basta ka na makita nimo ang mga naglangoy. Nice na siya. Mura gusto ko maadto ana. Asa man na? Sa Cebu ganino. Ay, mao ba? Pero siguro ang tao nga gi-hype ang Davao is kanang Dili taga Davao. di kanang what you deem not normal sa inyo ha, normal sa Davao. Medyo ma-amaze ka ana. Na may mga dagang feedback ana which is true. True jud na siya.
Like kanang magsuot og backpack nga normally dili man guna nimo masuot normally sa laing lugar. Suma pa. Kanang ilahang suot sa backpack kay dapat tago or kanang gihag. Gisuot nila sa front. Oh, gihag. Pero sa Davao man gud kay normally ginasuot as backpack jud siya. Oh. Or pack bag depende kung taga-asa ka. Pack bag, backpack. Gani no. Or kanang cellphones nga mogamit sa jeep ana. Or kanang mga jewelries na ginasuot sa dalan. Normal na siya diri pero katong niadto jud kog kuan. Niadto kog asa ganito Asa nang New Frontier Theater dapit? Unsa na siya? Kaluokan unsa man na? Nakalimot na lagi ko basta niadto mi didto niya. Anad manggod ko pag mulakaw ko na jud ko katong relo o kwintas o bracelet o earrings nga mga jewelries o gold jewelries. Di ako naglako-lakaw sige magtanaw sa kong mga tao. May gani kay wako na bunlutan pero na-realize na ko siya. Pag uli nagbalik daghan lang sig tanaw mailan nilang taga Bukid. Ano ko ba? Pero dili de murag sa ako tong jewelries feeling nako kay dako kay ko gold jewelry like kanang basta kanang fake lang na pero gold to siya. Kuan ka ng flashy siya, oo. Dako siya na hoop. Kaya di man ko mahilig og gagmay nga earrings, dapat dagko jud na siya. Ana god, ngana ba? Amo ha. Okay. Onya. Ni-agree si Bariri. Same thoughts akong sister who worked there for a while. She didn't like how ang mga laaganan medyo layo from each other. Tama, mo na akong gingon. Tama, Bariri. Like she mentioned, listen mo laag if wala kay car. Tinuod. Kaya dako manggod, dako. Take it from me, wala ko'y car. Mo na masakay na siya sa ako Or maybe sa area lang jud to kung asa siya na-assigned sa work. I think the only things she likes better there kay the roads are wider and the traffic isn't as bad as in Cebu. Which city will OP feel happier with? I think it all boils down to preference lang jud. Oo, bitaw. Ako no, kung papilion ko, bias lang yun nga answer, pero Davao yun ko nga no. Mingawon ko og isda o prutas. Like, basta dili na ko ma-imagine nga dili accessible sa ako ang tag 25 nga kilo nga watermelon or tag 15 nga pinya or tag 80 nga manggang hinog or basta mga ana di na ko ma-imagine kung dili na accessible sa ako. So I need the access. I need it. Ana ba? So diri ang Davao kay abonado man mi sa fruits, so I want to live here. Tapos kana pong Bariles, I don't know if it's accessible to other places, pero I think mas accessible siya diri sa amo. Yun lang. Kay maka sushi ko or makakinilaw ko whenever I want. Uy, tagay ko kinilaw be na mo'y Bariles. Na ako'y Bariles pa diha. Pero dili na labas, kay pila na nakaadlaw. Kung naa kay labas ba? Magpapalit ka. Dili, magkinilaw ka diri niya mo anhi ko. Mao ba? Nagpa-serbisyo. Nag-request ko. Naa si Ed Bacayo. Tinod pangalan na giniyang gamit sa Reddit. Ay, sorry. Ed blank. Sorry. Ano siya, visited Davao on a vacation. Stayed there for 2 weeks. Dako siya nga syudad. Dagan po malaagan. Pero Cebu akong preference. Medyo boring siya after 2 weeks. Correct. Boring siya diri. Boring diri sa Davao. Ma-feel po nako. Pang residential manggod siya. Wala siya nightlife, honestly. Oo, na-feel nako na. Bisag wala ko nag-nightlife, na-feel nako na. Nga no, ang nightlife diri, naay likurban. Oo, muna dili kayo booming ba ang bar business or ang kanang mga business na about party ba. Wag gani siguro tay ka nang abot tay ka nang murag lain na sa term ay diskuhan. ingana mi ka illiterate sa nightlife kay wala mi kabaluon sa tawag ana. Wala mi nightlife diri. Kung naa manggaling ako no, kami nag-adto mi sa Swaso. Kanay Mura, ra isa. Kung asa layo mga pa jud siya from others. Layo siya from others. Di pa dapat naalam na isa ka block of Marag Torres. Marag ingon na unta. Pero layo kayo Swazo from others. Gani no, dili ka bar hopping. Oo. Marag car riding. Oo, kay layo kayo.
Ay, bar hopping gyapon tawag. Ganun gilahi na ko ang term. Ay, bitaw no, tama ba po? Gani no, buguon si Darling. Bar leaping kay layo man. Oo. Kay kung hop, kay mabura, hop. Pero Oo. bar leaping kay layo man, Gani no. pagkatawa ba? Gani no. Ana si Impressive Nothing live 4 years in Cebu, Davao and CDO, and akong maingon na jud kay if papilion ko 3 kay Cebu all the way. Mas Yes. open-minded mga tao compared sa Davao, to be honest. Then ambot for me, Cebu has lots to offer like food and malaagan compared sa Davao. And mas rich daw ang Davao compared sa CDO, pero I don't know why it feels like progressive ang CDO more for me compared sa Davao, and mas dagahan, kalingawan, and malaagan. Oh. So meaning, Cebu, then ang top 2 is CDO, then the third na ang Davao. Last priority na niya ang Davao. So, iyaman ang opinion. It's his opinion! Mao gani no. Gani no. Ganhan siya Cebu kay. Tinuod man po, wa man gitay malagan diri kaayo. Oh. Oo. Wala gani ko nagalaag kay wala mang asa mo kumulaag. Oo, gani no. SM abrisa balik. SM abrisa. Gani no. Onya. Naay comment si Kuan si Rude Cheeks. Ana si Rude Cheeks. Scammed 2K diha taxi nila. Ha my god. Ay naka-timing kag kanang bulay-og. Oh. Kanang bulay-og nga taxi driver. Dili man ang malikayan, maski asa man. Naman gyud na bad apples. Sige na, kisa man ko nang sig-promote nga honest ang taxi driver. Tinuod man jud na sa masking asa nga lugar. Dili lang sa Davao. Na honest sa Davao, napoy honest sa inyo sa Cebu, napoy honest sa Manila. Dili man na sa Davao lang na honest nga taxi driver. Oh. Sa Davao, tanang taxi driver honest, muhatag gyud sila og sinsilyo. Kambyo nimo. Dili Ay. kay si Kringkay naka-experience na nga dili matagaag kambyo. Kapila na. O gani. Dili lang man na. So naka-timing kag mas bulay-og kay 2K man. So ikaw ang kuan. Luy ka. Di ba? Luoy siya. Naka-timing siya. Oo. Basahon ko ni si Green Tea Blanche. Ano siya? Quote, Davaoenyo in Cebu. Taga Davao siya nga na siya sa Cebu. Lived in Cebu for 6 years, staying in Cebu for work. And Cebu is now my second home. Also worked and studied in both cities pod. Davao is boring but chill. Very big but I feel underutilized siya and slow ang development. Paspas ang economic growth sa CDO, Iloilo, and Cebu compared sa Davao. Also, many, not all, Davaoenos kay dili kayo mga risk takers when it comes to business. Kabantay ko na ang mga negosyante sa Davao prefer more tried and tested industries or formulas, whereas Cebu and Iloilo businessmen have a more risk-taking approach. Kuya, asa na yan nakuha na insight? Abot basig kuan siya kring kanang business. Entrepreneur siguro siya, no? Oo, or basig kanang na siya business degree. That's why she noticed that, but I feel like she's right about kanang boring but chill. Yes, it's true. Underutilized pod. I can't say underutilized kay we're not educated like that. Like I can't say na underutilized ang Davao or utilized ang Davao. Like I don't have a degree of what. Kanang I mean ba I Economics. feel like daghan og potential ang Davao kay mao guni ang daganan sa mga provinces from surrounding areas. Underutilized siguro kay dako kay tagyuta pero murag ka ng ang na-utilize lang is sa sentro. Siguro Is that what they mean? dagan tag potential siguro na mga areas na for businesses siguro na makahatag og trabaho sa mga tao niya. Wala. Ma-feel na ko nga ang Davao kanang dili siya ga-focus sa kanang maingon sila grabe ka develop sa Cebu kay gamay manggod ang inyuhang land area. So ang inyuhang urban districts is naga-spread out ba og dali kay mas gamay inyong area, whereas amo lapad kaayo riman kag from unsa bay pinaka-last nga unsa ni barangay sa north to south, di ba kay kuan man tawag ani Toril to Lasang, north and south man jud nga barangay, mubiyahe kag around 2.5 hours. Ing anak kadako ang Davao, mura ni biyahe sa laing lugar pero Davao City ra na. Davao ra gyapon ni. O Davao ra gyapon na. Kung gikan kag Lasang nya moadto ka og
So tungong gingon ganiya, Turil, on a normal day with traffic, mga 2.5 hours jud ka maabot. So yung anak kadako among city. So that's why Tulupod ang sentro. Like, I feel like diri sa Davao, murag tulo ang sentro of business. Good, like naa sa Lanang, business proper. Nasa Bahada, nga business proper. Og nasa Matina. Kanang kung asa sentro ang businesses ba? Tulo ka buok diri so, sa Davao. makaingon ka, dili kayo develop no kay ang ilang buildings kay pero at dako manggod kaayo like spread out Lapad. kayo o lapad kayo siya. Mo ganing naay ni comment nga di ka kalaog wa kay car tinuod na siya kay dako kaayo. Like dili siya baktasable na city. Oh, dili siya walkable city. O dili siya baktasable. Tapos kanang I feel like dili pod naga-focus ang development diri sa being urban alone, like naamang gutay mga farms diri kring Oo. natay mga farm mo bitong dagamig prutas kay wala mi nag-focus sa urban sector lang, naapod mi katong mga agriculture ana good hala Naabot lagi ka diya. gani nadi ko degree 90 degrees ay katong sa movie ba nga katong like Stars on Earth ba to katong si Ishan Avasti. Oh. 99. Go. Ka-remember ka na nga scene? No. Nag-ati siya gikalintura siya. Nya gihikap siya sa yung teacher. 99. Go. Gihikap lang siya niya. Kabalo na yung teacher nga 99 degrees daw yung kuan. Oh, di ay ba? Oh, 99. Go. Ano siya? Wow. Anyway, balik ta. Nya. Okay, si Little Charlotte 9574. Basta akring. Oh, same gihapon niyang sentiment. Pare-pareha sila. Been to Davao City and all I could say is that there is not much to do compared to Cebu. Boring. Nagdako man sad ko sa syudad and I frequent Manila so makompare na ko ang tulo ka cities. Would not visit Davao again kay mag-unsa man ko dito. Siargao, Boracay, and even El Nido has more kalingawan and activities compared to Davao. Yep. Bitaw, oy, luya po nato dito sa Davao. Wala tayong lingaw. Pero unfair yung comparison. Siargao, Boracay, El Nido, those are beach areas already. Like kanang Boracay. Beach cities na dayon siya. Siargao, dili man city ang Siargao, pero kana nga island is the whole thing is a resort. Tas ang El Nido, the whole thing is like sana one of the wonders of the world. Mo ba? For me lang. Hoy. Walay beach diri, walay gwapo na beach diri sa Davao no kay kano wala. I don't know. Siguro black ang sand. Kay black ang sand. They don't appreciate black sand. White gotta be white. Hala, nanapod mo nag-racist mo sa sand. Nag-racist mo sa sand. Kanang hugaw pod siguro. Huy, grabe, kung black sand hugaw. Dili. Basura ba? Lain siya. Uy, buadto ka sa isa ka beach club diri sa Davao. Dugay naman kay Tukring. Hantud ka ron. Ay, niyan to Ay, mo? wala ko kabalo. Pataka lang kag dugay na ko, wala istorya. Uy, gilimpiwan na gunang kwako. Imong pasabot. Dili, lanang beach Gilimpiwan club na ba? sila. Gilimpiwan na sila. Kuan na gani na. Kasi tawag na. Mo ba? Restoration. May I help you? Na sila diha. Mo ba? Oh. Pero ikaw nga, black ang san, ingon ka hugaw. Hoy, dili, basura gihugawan akong ka sa pasabot. Lanang beach club, di ba? Kanang dagan kay nagbasura dira. Kanang basura na sa in the middle of the dagat. In the middle of Samal and Davao. Maadto tanan sa Davao ang basura. Lo, grabe. Tungod sa tide. Hello, uy, why gotta be white? Pero tinuod man gyud wala kay buhaton diri. Kung wala gyud kay buhaton, wala kay pamilya diri, dili ka ma-enjoy jud. Okay, wala man pila ra man ang among laaganan, MTS, ano. balik. SM Abrisa, lakaluoy po namo. Wala man gyud nightlife kay ang liquor ban lagi. Ako sa liquor ban? Last order is alas 11 sa gabi. Last order na manaon ka. Unya, kainumon pa kay kanya, maulion na ka. Ang uban gani kay alas 11 pa na nagsugod ang ilang nightlife. Unya, last nagani order uban na. manglakaw alauna na sa hadlawon ngana na sila dito. Manglakaw ala dawon na. Nya mahuman alas 5 sa buntag ngana na sila. Kay wala tay nano man. Ngano man. Gani. So mo lang to, kamunay mo ato diri sa Reddit, tuon ninyo ang discussion diri
titled, How Does Davao Compare to Cebu? The city, vibes, people, things to do, among others. Ang post ni anxious item. So, kamo na mangita, add mo sa conversation. Add mo sa conversation. Kung taga Cebu mo, isulti ninyo, hoy, ingon ni Darling and Kringkay mo, add daw mi diri. Mo ano sila, hoy, mo add daw. Tinuod ba na siya? Tinuod na inyong ginaingon. Mo agree man ko. Kaso lang, siguro mo na namong naandan, okay rami nga mangulig sa iyo. Ay, kalo. Kolo. Okay rami mangulig sa iyo. Ang party para sa amo kay dapat para sa amo ni Kringkring mag-video kay sa balay. Mo na party na sa amo. Kanang naay manghagad siguro sa imo ha ba? Oy, magkita taon niyang gabi eh. Ay, kanang magkita ta aning para mag nightlife ta. Unsa man tang oras magkita? Alas 9 sa gabi eh. Ha? Tingtulog na. Uy, honestly ha, mo niya. Uy, honestly ba, mo niya akong ginabuhat. Pag naay manghagad ba, ling, mag-inom ta diri, ana. Magkita ta. Unsa nga oras mo to, alas 9. Kuyo kay ming naknak, matug, mig hapon. Ay, ba? Para na energy pagkalas ng Ay, matug, big. Para daganong energy. Maunang technique. Ikaw, di ka kabalo. Di ko kabalo. Matug, uy. Matug, uy. Bisag 2 ka oras, 1 ka oras. Another round of kuan na siya. Worth 6 hours of battery na siya. Mo ba? Social battery na for 6 hours. Speaking of nightlife, basig mangita kong nightlife karong gabi. Hey, pag makita ko kag acoustic nights na nightlife, o ba na ko, be? Acoustic nights. What if, acoustic nights lagi, pero ang mga ginakanta kay kanang kuan ka ng mga, ay, wala ko kablo sa kong ingnan. Michael Restaurant. Kuan kay choosy kay kog banda like kanang dapat naay taste ba like basta dili ko basta di na lang ko mo ingon. Ako na lang mismo ang mag-acoustic nights. Namanggoy uban nga OA kaayo Kring, OA kay manganta. Kanang ginadiva nila maski dili kinahanglan. Ay, oh. Pareha tong week na kita ko video sa week ba, gi-show band. Oh. Kanang go I get so dapat chill weak in the knees, I can hardly speak. Kana good. Oh. Ang pagka-drums niya murag himong Metallica. Murag Metallica ang drums. I get tug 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 tug. Uy naman kayo. Uy kayo mo. Ibagay po. Please lang. Ano man guna sila? Ay, sakit akong dugan na to. Na-remember na ko. Ang week. I get tug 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 tug. Sa asa man? Ha? Sa asa na? Sa video lang nakita lang nako. Basta dili ko ganahan og basta ibagay ra gud ni. Ayaw mo paginghana ba? Tapos dili po ko ganahan og kanang mga puros na reggae tanan. Kanang gina-revive lang ang song, ay kanang gina-cover ang song tas puro gina-reggae ang version. Na walay versatility ba? Na ako specific na gusto adtuan. Unsa man? 90s acoustic night or emo acoustic night. Nag-ato kog emo night katong nag-dashboard confessional silang tanan. Pero acoustic. Oo na, si Tatot nag-acoustic siya. Dashboard. Acoustic nights lang ako gusto. Dili ko gusto og kanang saba. Ay naisaba po to gamay kay may nag-typecast pod. Mo ba? Nay nag-coheed. Pero acoustic lang okay raman. Okay. Pero dili na ay nagsaba gyud. Na ay nagkanang nigamit yung gadget nga kuan, nga overdrive or kanang kuan. Maba. Sige. Sige. So mao lang to guys. Salamat kaayo. Mag-Bisda Academy na ta. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is giatay. Giatay. Kay nga no, ma-mention nato siya sometimes, pero basig natin mga listeners nga, wala kasabot kung unsaon na paggamit o unsay meaning ana. Fun fact, wala mi kabalo sa meaning ana. Wala mi kabalo sa meaning ana, pero Bisaya expression na siya. Ay, di, kabalo kita sa meaning good, pero wala ta kabalo sa origin. Gani, wala mi kabalo, asa siya gikan. Nganong namugna na siya nga phrase or word. Sige. So, giatay is a Bisaya expression often used to show frustration, anger, disappointment, or even surprise. It's considered a mild curse word, similar to saying damn or what the heck.
in English. It originally refers to the liver, atay in Bisaya, but in slang. It's used to intensify emotions. Depending on the tone and context, it can be playful or serious. Correct. Nakoy i-read na comment from a Reddit post kung saan do pag-use sa word na giatay. So, Naay nag-comment ana siya nga, I'm a Bisaya and I use giatay as a substitute word to express my anger and frustration, same as piste and yawa, which are curse words. For example, the Filipino sentence, naiinis ako sa kanya, can be translated into giatay man ni siya, uy. Oh, di ay ba? O, I substituted naiinis to giatay to implicitly express my anger, frustration to the subject. Yung giatay kasi makes the statement more intense, pakinggan, ganun. I don't know if I explained it very well, but I hope it gave you an idea. This meaning I stated is just my own meaning of giatay, which I use in a casual conversation. Actually, tama ka, Day. Oh. Tama ka, Day. Ang giatay na word mismo can be interpreted in many ways. Many ways. Yes. Yep. Yes, yes, You can use it in a lot of different ways. Yep. Describing a person, you can use it as when kanang kung ma-surprise ka, ay, giatay. Or masuko ka, giatay man mo'y. Oh. Giatay ka. Ano? Pero wala siya meaning nga kanang mo gyud na kanang strictly what the heck or strictly damn or strictly oh no, dili na mao. Tanan pwede siya isagol. Pwede siya on its own, pwede siya mahimong adjective. Oo. So, yeah, there's Biz Academy for you. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa iyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O, basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Dili mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Mara to guys! Thank you so much again. See you next time. Bye!